Gracia, Pascual, Jose Asuncion, Feliciano, Amadio, Conrado, Kenneth, Boy, Ben, Tarsila, Josephine, Brigida. And for babies, aborted babies, all departed relatives and friends, and for all the poor souls in purgatory, especially the forgotten ones. Thank you. Palihog man nindog alang sa Angelos. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang anghel sa Ginoo, may pahibalo kang Maria. Ginangkod siya sa lalang sa Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mababay nga tanan og bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria ng si Diyos, iyampo mo kaming makasasala karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Ania ang ulipon sa Ginoo. Matuman din ka na ako, sumala sa imong pulong. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mababay nga tanan og bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria ng si Diyos, iampo mo kaming makasasala karon sa oras ng kamatay. Amen. Og ang pulong na himong tao. Pumipuyo, uban ka nato. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mababay nga tanan og bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria ng si Diyos, iampo mo kaming makasasala karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Iampo mo kami, Santang Inahan sa Diyos. Aron mahimo kaming tako sa mga saad ni Kristo. Magampo kita. Ang grasya mo na nga muyo kami Ginoo, ibubo sa among mga kasing-kasing. Aron kami nga pinaagi sa pagpaybalo sa anghel na sayod sa pagkatao ni Kristo imong anak. Tungod sa iyang kasakit o kamatayon sa krus, madala unta ngadto sa mahimayaong pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ngayon sa sinugdan karon sa gihapon sa katuigan nga walay pagtapos. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amen. May gabi ka natin tanan. Daluhan sa mga baguawi, ang kalipay taisindi, ang Ginoo'y labing
ang inuuban sa mga instrumento, ang kalibay na isayaw, ugolahang adlaw. Doon ako'y idugang intentions maigsuon alang sa birthday celebrants, Reverend Father John Runya ug Cura Iloani. Alang sa intentions usab nila ni Charles, Ain, Jana and Christopher Rafanan, Aye del Prado ug Nancy Stenton. Alang sab sa makalag ni Father Pete Puntal ug Monsignor Eliseo Gamalio. Sa ngalan samahan ug sa anak sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Malausap kanimo. Maigsuon uban ni Santos nga misa, gihalad nato ang tanan natong pahanungdan. Ug duyog kita sa tibok simbahan nga malipayon ug maampuon nga nagsaulog sa kapistahan ni San Juan Magbubunyag or San Juan Bautista. Atong hinumduman atong kaugalingong bunyag aron mahimo kitang takos sa paghalad ato karon hinulsulan ang atong masana. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagawom sa tanan ug kanyo maigsuon nga nakalapas sa kugdako yamot sa unahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinalang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa na muya ko kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel mga santos ug kanyo maigsuon anyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong masala. Dalon na kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Ug kadait sa iyang mga tawag dinhi sa yuta. Ginoo Diyos langit luhari, Diyos Amahan makakagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadayon kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoo Hesukristo, buong anak sa Amahan. Ginoo Diyos, Kordero sa
sa Espiritu Santo biya sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita, O Dios, imong gipaanhi sa San Juan nga magbubunyag, aron pag-andam o katawhan nga hingpit alang kang Kristo nga Ginoo. Ihatag sa mong katawhan ang grasya sa kalipay nga espirituhanon, ug tultuli ang tanang mga nagtuo kanimo sa dalan sa kaluwasan ug kalinaw. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoo sa Kristo imong anak nga buhi ug hari, uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Pamati ka nako o kapuluan, og patalinghog kamong katawhan nga atua sa layo. Gipili ako sa Ginoo didto pa sa tiyan sa akong inahan. Gihatagan ako niya sa akong ngalan. Gihimo niya ang akong dila sama sa usa ka hait nga espada. Gipanalipdan ako niya diha sa landong sa iyang kamot. Gihimo ako niya nga usa ka talinis nga odyong, o gitaguan ako niya diha sa iyang sudlanag pana. O giingnan ako niya, Israel, sulugoon ko ikaw, og pasidunggan ako tungod kanimo. Apan miingon ako, kawang lamang ang akong kahago. Gigamit ko ang akong kusog sa wala lamay hinungdan. Apan siya ang muhatag kanakog hustisya ug ang muganti kanako. Sa wala pagani ako mataw, gipili na ako sa Ginoo aron pagtikom sa nagkatibulaag nga katawhan sa Israel. Gipasidunggan ako niya o gihatagag gahom. Miingon ang Ginoo kanako, may mas dako pang buluhaton nga akong ipabuhat kanimo aron pagpatunhay sa mga banay ni Israel o sa pagpahiuli sa nahisalaag niya. O himuon ko ikaw nga kahayag sa kanasuran, aron ang akong kaluwasan mudangat sa kinasuukan sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daigon ko ikaw, kay gibuhat ako nimo sa paaging katingalahan. Daigon ko ikaw, kay ikaw gibuhat nimo sa paaging katingalahan. O Ginoo, gisulay mo ako, ug nakaila ikaw kanako. Nahibalo ikaw anos sa ako mulingkod, ug anos ako mutindog. Nakasabot ka sa akong mga hunahuna, gikan sa halayo. Imong giusisa ang akong mga pagpanaw, ug ang akong pagpahulay. Sinati ka sa tanan kong mga paagi. Daigon ko ikaw,
Kay gibuhat ako nimo sa pagikatingala. Sa pagkatinuod, ikaw ang nag-umol kanako. Imo ako nga gibuhat didto sa tiyan sa akong inahan. Pasalamatan ko ikaw nga ako gibuhat sa paagi nga makahahadlok og katingalahan. Kahibulungan ang imong mga buhat. Daigon ko ikaw, kay gibuhat ako nimo sa pagikatingala. Nakaila usab ikaw og maayo sa akong kalag. Ang akong kabukugan wala malilong kanimo. Diha nga gibuhat ako sa tago, diha nga giumol ako sa kahiladman sa yuta. Daigon ko ikaw, kay gibuhat ako nimo sa paaging katingalahan. Inutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pablo miingon, sa dihang gipapahawa siya sa trono, si David gihimo sa Dios nga ilang hari. Kini ang giingon sa Dios mahitungod kaniya. Nakita ko nga si David, anak ni Isay, nakapahimuot kanako, og magbuhat sa tanan nga isugo ko kaniya. Si Jesus nga kaliwat ni David, mao ang gipili sa Dios aron magluwas sa katawhan sa Israel, sumala sa iyang gisaad. Sa wala pamuanhi si Jesus, nagwali si Juan ngadto sa tanang mga tao sa Israel, nga kinahanglan maghinulsol sila o magpabunyag. O sa hapit na si Juan mamatay, miingon siya sa katawan, "Kinsa ba ako sa inyong huna-huna? Dili ako ang inyong gipaabot. Apan sunod kanako may muanhi, og dili ako takos, bisan gani paghubo sa iyang sandalyas." Mga igsuon nga kaliwat ni Abraham, o kamong tanang dili Hudiyo nga nagtuo sa Dios. Kita mao ang gipadad-an niining mensahe sa kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo manaa kaninyo, Manaa sa kanimo. pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw o Ginoo. Miabot ang panahon nga si Isabel manganak na ug nanganak siya lalaki. Nakadungog ay masilingan ug mga paryente nga maayo gayud ang Ginoo kaniya ug nangalipay silang tanan uban kaniya. Sa usa na ka semana ang bata, miyanha sila aron paghimo sa seremonyas sa pagtuli. Ilaw natang hinganlan siya Zacarias, ang ngalan sang amahan, apan miingon ang iyang inahan. Ayaw, Juan ang ingalan silang tanan. Diha nakasulti si Zacarias ug gidaig niya ang Dios.
nangahadlok ang masilingan ug mikaylap sa tanang kabungturan sa Judea ang balita mahitungod niining mga butanga na malandong ang tanan nga nakabati niini ug nangutana, unsa kaha ang kaugmaon nining bataa kay tataw kaayo nga ang gahom sa Ginoo nagauban kaniya. Mitubo ang bata ug midako sa lawas o sa espiritu. Nagpuyo siya dito sa dapit nga awaaw hangtod sa adlaw nga matubang siya sa katawhan sa Israel. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigay ka, O Kristo. Naigsoon mayong gabi na itong tanan. Nakaligo mo po karong adlaw? Kami nakaligo ninyo ug dagat. Dili ba? Ako nagtubo sa una, kami pobre man ang ambaw no, maglungag og saging, ug nya mais, nya magihaw lag manok Bisaya, nya magdaginamos, aligo na at turis dagat, mga 1 ka kilometro kapin. Mao ni karon ako nakasabot nga, basta di ay pizza 24 fiesta San Juan ramang ko niya, ako kibaw kinsa ni San Juan. Karon nasayo na tanong nga si San Juan day ang magbubunyag. So karon dunay mga lungsod nga o mga barangay nga nagsaulog sa kapistahan. Well, may suon matud pa si San Juan special kayo nga gihantag sa Dios ngadto sa magtiayon nga si Isabel o si Zacarias. Nya murag kining salmo responsoryo nag-ingon daygon ko ikaw kay gibuhat ako nimo sa paaging katingalahan. Mosibo ni sa kinabuhi no murag pahisiuna kini mahitungod ni San Juan. Kay katingalahan kayo sa ang paagi sa bagataw sa ni San Juan. Pananglitan, samtang nagjote dito sa Holy of Holies sa templo ayang papa nga si Zacarias nga usa ka pari. Di ba? Mitungha kaniya si San Gabriel ug giingon Zacarias makabaton kag anak nga lalaki ay mo asawa mga anak. Pero sa shocking kay nga balita wa ka tuo si Zacarias. Ingon, saan ba panganak sa asawa? Nga siya ako matigulang naman. Ingon, tungod kay wa ka mo tuo, maamang ka. Ug karon adlaw, ikawalo ka adlaw, sumala sa kultura sa mga Hudiyo, mao kini ang ihatag sangan at the same time ang pagtuli. Ug mao ni gusto sa mga silingan o paryente nga Zacarias ayangan. Kung niingon ang inahan si Santa Isabel, ayaw, Juan iyang ngalan. Pero pangutanang amahan, nga niadto higayunan di ba kasulti, gisuwat niya, Juan ang iyang ngalan. Unya human ini, diha nakasulti si Zacarias. O ang unang mapulong nga ingilitok, bao ang pagdaig sa Dios sa tungod sa daghang mga katingalahan o mga grasya. So niingon sa daygon ko ikaw kay gibuhat, daygon ko ikaw o Dios. So mo ni may suon. Now doon na lang tayo mapupo no sa si San Juan, mura ni siya og kanang muhon, utlanan siya sa Old Testament o sa New Testament. Kay diha kaniya natapos ang Old o nagsugod sa ang New. Or mahimo sad siya nga taytayan sa Old Testament ngadto sa New Testament. Ug mao kini siya may suon ang nagsinggit sa kamingawan, andama ang dalan sa Ginoo. So iyang giandam ang mga tao. Kinahanglan yung kinaiya tuliron, kung mapahitason kay mo, kinahanglan magpaubos mo. Kung ang inyong kinabuhi, hiwi kayo, badlungon kayo mo sa katilingban o diya sa inyong pamilya, palihog, usba, biyai ang inyong kinaiya nga dili maayo. Nya magpapusanon mo. No, uban pa may suon. Unya si San Juan, ang iyang kinabuhi, nakita sa mga tao, na iyang giandam iyang kaugalingon. Dito siya, murag nag-ermitanyo, dito sa Kamingawan. O
Unya ang iyang gasulob siya og mga unsaman panit sa kamilyo, niya yung pagkaon mga dun og kuan kanang honey, no? Sa to pa dili kini regular nga pagkaon, pero iya kini gihimo aron pagpangandam sa iyang kaugalingon, no? Alang sa pagsangyaw nga miabot na gyud ang manuluwas. So man ang atong mapupo ni San Juan maigsuon, una ang iyang pagsakripisyo, ang pagpangandam sa iyang kaugalingon aron iyang andamon usab. So giuna niyang andam yung kaugalingon aron ang mga tao maandam usab alang sa pag-abot sa labing importante nga mao ang atong manunubos. Ikaduha iyang pagkamubsanon sa diyang nagsugod sa sangyaw niya daghanang mituo kaniya niya nagsangyaw sa nga kantong tinuod nga naghinulsol magpabunyag, nagtuo ang kadaghanan nga siya mao ang Mesiyas. Kung ingon siya, dili ko mao ang Mesiyas. Ingon siya sa John 3 verse 30, He must increase, but I must decrease. O giya sa buhat sa ikaduhang pagbasa karon, sa buhat sa mga apostoles, gibalik pagsulti ni San Pablo, niingon nga ang mapulong ni San Juan. Niingon siya nga, dili gani ako takos, bisan gani sa paghubo sa iyang sandalyas. Lain sab, so mao ni ang pagkamapausanon ni San Juan. Lain sa natong mapupo sa iyang kinabuhi, nga isog siyang mutudlo sa kamatuoran. Pananglitan, iyang gibadlong sa ang hari sa Herodes. Talahurong hari, dili maayo nga ikaw makigpuyo ka sa asawa sa igsuon. Buhi pa ang iyang bana imong igsuon, papaulias siya og iyang anak. Apan mas nasuko ang babae, no? Ang kabit, busa, gipadakop sa gipapriso, ug sa diyang birthday sa iyang anak, apan dili anak sa hari, ipangayo ang ulo ni San Juan. So ingon ana San Juan, wala mahadlok nga prisuhon o putlan sa ulo. O ang iyang laing dako nga mensahe aron pagtagbo sa Ginoo mao ang paghinursol sa ato masala ug pagbiya nini, repentance and conversion. Mo nga may soon sa atong pagpasidungog ning kapistahan ni San Juan, hinaut unta no nga kita andang sa pag-atubang kang Hesus ang nati nga karnero sa Dios. Kay si San Juan may nitudlo, ania ang nati nga karnero sa Dios. Nya diya sa mapupsanong kasing-kasing, no, kita dali magyud ta mapahitas, pagpaitaas, usay lisod ang pagpaubos, no, mahuyang ta, pero makahimor gyud ta, no, kung ato maningkamot lang ta may suon. Unya nga makita sa atong kinabuhi nga kita ania kanato si Kristo sa mga nadani pag-ayo ni San Juan tungod kay iyang gipuy-an ang iyang gisangyaw. Mga usa-usa mag-ampot ta ug daghang mga conversions, labi na sa itong maigsuon nga mga Katoliko nga hangtod karon mahinumdong o mga piyesta o mga kalingawan apan dili mo simba. Magsaulog og mga piyesta sa barangay pero dili sad sila musimba, dili sila mga lawat, dili sila mag-ampo. No, ang atimano lang ang kalingawan, malimot nga ang mas importante ang espirituhanon nga mga butang, ang pagkalawat sa buhi nga lawas ug dugo sa nati nga karnero nga mao sa Hesus. Amen. Palihog manindog, ato nasab karon ipadayag ang atong pagtuo tanan. Nagatuo ako sa Dios nga mahan, makagagawon sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. O kang Hesukristo ya anak ka bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, yanak ni Maria nga Birhen. Gisakit sa sugo ni Poncio Pilato,
gilansang sa krus, namatay o gilubong, bikunsad sa may natay. Sa ikatulog adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya ang mahukom sa mabuhi ug sa maminatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayuan sa masala, sa pagabanaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Diha sa kalipay nining kapistahan ni San Juan nga magbubunyag, ipadangat nato ang ato mapag-ampo ngadto sa Dios nga nag-ingon, sa pag-ingon, maluluyong amahan, dungga kami. Maluluyong amahan, dungga kami. Nga ang simbahan, malig-on pinaagi sa Espiritu Santo, sa iyang pagsangyaw sa mensahe sa kaluwasan, ngadto sa kinatumyan sa yuta. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong amahan, dungga kami. Nga ang mga pangulo sa kanasuran, mamahimong mga instrumento sa kamatuuran ug sa hustisya ug maggiya sa ilang katawhan diha sa dalan sa kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong amahan, dungga kami. Nga sigurado kitang makadangat ngadto sa atong padulngan, diin dadun kita sa atong pagtuo ug ang kaluwasan sa atong mga kalag. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong amahan, dungga kami. Nga ang mga kabos ug ang mga nanag-antos madasig diha sa kahimayaan nga gisaad ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong amahan, dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong amahan, dungga kami. Nga ang kordero sa Dios magwagtang sa mga sala sa mga matuuhong mihalina. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong amahan, dungga kami. Tinabangan ni San Juan ang magbubunyag. Diha sa imong kaluoy, dungga ang among mapag-ampo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mahigsuon, pagampo kamo, aron ang inyo ug akong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan, makagagam sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayon ug paghimaya sa iyong ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok santos nga simbahan. Nagahalad kami gasa dinhi sa imo maaltar Ginoo, pagpasinog sa natawhan ni San Juan nga magbubunyag.
nga mipahibalo nga umaabot ang manluluwas sa kalibutan ug mipaila sa pag-abot na niya nga buhi ug hari hangtod sa kanturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Ibayaw ang inyo makasing-kasing. Amo Magibayaw magibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Nagadayeg kami sa imong kahalangdon dinhi sa imong pagpasidungog kang Juan nga magbubunyag nga mo'y nag-andam sa dalan sa wala pa maabot ang imong anak. Gipinig mo siya gikan sa ubang mga tao o gihupong mo siya sa linain nga mga hatag. Sa pagkatao niya, nagdala sa kanamo og dakong kalipay. O bisan diha pa sa tiyan, miulpot sa kalipay, kay duol naman kaayo ang kaluwasan. Gipili mo siya gikan sa tanang mga propeta, aron pagpakita ngadto sa kalibutan sa iyang manluluwas nga mao ang kordero sa sakripisyo. Siya ang nagbunyag kang Kristo, imong anak, ang maghatag sa bunyag. Diha sa matubig nga nabalaan, pinaagi niya nga gibunyagan. Hikaplagan mo si Juan nga takos sa pagpakamatay sa kamatayon sa usa ka martir nga mao ayang katapusan ug labing dako nga pagmatuod sa imong anak. Ug busa uban sa gagahuman sa malangit, amo ikaw isangyaw kanunay dinhi sa yuta, samtang sa way hunong ang imong kahalangdon among isinggit. Santos, Santos, Santos sa Ginoo, Diyos sa Santos gadika o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala imo espiritu ang pagsantos nga gasa ang mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo na Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iya matinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang ako lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pa usab, mihatag nini ngadto sa iya matinun-an ug miingon. Dawata kini upang inom ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron na masala mapasaylo, buhata kini abahandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo bubalik. Ngani, Aron mahandom sa kamatayon o pagabanhaw na Hesus Kristo, nagahalad kami kaniwa amahan, ninimpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kami giisip nga angayan, nga moatubang ug malagad kanimo. Himuang nga kami nga malawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdami Ginoo ay magsimbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami na sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ni Melifil o Ruben, iyang kaabag nga mga obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi isab ang maisuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang esposo, uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos, labi na ni San Juan nga magbubunyag, nga nagatuman sa mong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amoy kaong dahigon ug amoy kahimayaon, pinaagin sa Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong nga amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kanturan. Amen. Amen. O karon magiusa na sab kita pagsangpit sa atong langit ng amahan, ginamit ang mapulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Sa mga langit, pagday mo ng imong ngalan, mabutan mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuod, dinhi sa iyong kamay mong sa langit. Ang kalangang sa matakadlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga sala. Mayroon nga nagapasaylo kami sa mga nakasalakan namo. Ug dili mo kami tugyan sa pansulay, ginuluan mo sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, gayo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nenem panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug malayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ng Hesus Kristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesus Kristo, nag-ingon ka sa imo maapostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among masala, kunili ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, o kayusa, ikaw nga buhig hari hangtod sa kanturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pero ipakita ang timaan sa atong paninig sa unay, panagdait manaa kaninyo.
Ini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mansala sa kalibutan, bulahan tanan nga gidapit dinhi sa iyang panihapon. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Magampo kita. Tapos mabusog kami sa bangkite sa langit ng kordero. Nangamuyo kami Ginoo nga imong simbahan sa iyang pagkalipay tungod sa pagkatao ni San Juan nga magbubunyag. Magilaw ta sa tinubdan sa iyang bag-ong pagkatao nga mao sa Jesucristo ang iyang gipasiunhan pagsangyaw nga umaabot. Kinaong gipangayo, pinaagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagawom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo.
Amen. Ihalad na ang misa, dadang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Malipayon ang taong nawalang sa tambag sa mga damutan. Umiyang kalipay ang balaod sa Diyos, ang pagtuon niya ng inig sa adlaw.